carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. Hello everyone! Welcome po sa mga wala pa naka-follow sa atong Facebook page o wala pa naka-subscribe sa atong YouTube channel, Afam World. And welcome back naman sa mga naka-follow na o sa mga naka-subscribe na sa atong YouTube channel. Niya na po ako mag-share sa inyo sa usa ka Bible reading gikan sa libro ni Mateo. Chapter 1, Cebuano. Ang basahon sa kagikanan ni Hesukristo nga anak ni David, nga anak ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac, ug si Isaac ang amahan ni Jacob. Ug si Jacob ang amahan nila ni Juda, ug sa iyang mga igsuong lalaki. Ug si Juda ang amahan nila ni Fares, ug ni Zara, nga gianak ni Tamar. Ug si Fares ang amahan ni Isrom. Ug si Isrom ang amahan ni Ram. Og si Ram ang amahan ni Aminadab, og si Aminadab ang amahan ni Naason. Og si Naason ang amahan ni Salmon. Og si Salmon ang amahan ni Boaz, nga gianak ni Rakab, og si Boaz ang amahan ni Obed, nga gianak ni Ruth. Og si Obed ang amahan ni Jesse. Og si Jesse ang amahan ni David nga hari. Og si Salomon ang amahan ni Roboam, og si Roboam ang amahan ni Abayas, og si Abayas ang amahan ni Asa. Og si Asa ang amahan ni Josaphat, og si Josaphat ang amahan ni Joram, og si Joram ang amahan ni Uzias. Og si Uzias ang amahan ni Joatam, og si Joatam ang amahan ni Akaz. Og si Akaz ang amahan ni Ezekias. Og si Ezekias ang amahan ni Manases, og si Manases ang amahan ni Amos, og si Amos ang amahan ni Josias. Og si Josias ang amahan nila ni Jeconias, og sa iyang mga igsuong lalaki, sa panahon sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia. Og tapos sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia, si Jeconias mao ang amahan ni Salatiel, og si Salatiel ang amahan ni Zorobabel, og si Zorobabel ang amahan ni Abiud, og si Abiud ang amahan ni Eliaquem, og si Eliaquem ang amahan ni Azor, og si Azor ang amahan ni Sadok, og si Sadok ang amahan ni Aquem, og si Aquem ang amahan ni Eliud, og si Eliud ang amahan ni Eleazar, og si Eleazar ang amahan ni Matan, og si Matan ang amahan ni Jacob. Og si Jacob ang amahan ni Jose, nga bana ni Maria, nga mao ang nanganak kang Hesus, nga ginatawag og Kristo. Busa ang tanang kaliwatan sukad kang Abraham, hangtod kang David, napulog upat ka kaliwatan. Ug sukad kang David, hangtod sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia. Napulog upat ka kaliwatan, ug sukad sa paglalin kanila ngadto sa Babylonia, hangtod kang Kristo napulog upat ka kaliwatan. Og ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon pa kang Jose. Sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinagi sa Espiritu Santo. Og si Jose nga iyang bana sanglitaw man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tanawa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Kining tanan nahitabo tuman sa gisulti sa Ginoo pinaagi sa propeta nga nag-ingon, Tan-awa, usa ka birhen magasamkon og magaanak sa usa ka bata nga lalaki.
ug ang iyang ngalan pagatawgon Emmanuel, nga ang kahulugan mao kini, ang Dios. Ug sa pagbangon niya gikan sa pagkatulog, nagbuhat siya sumala sa gisugo kaniya sa manulunda sa Ginoo. Nangasawa siya kaniya, apan wala siya makigduol kaniya hangtod gikaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, nga iyang ginganlan si Jesus. Kapitulo 2, Cebuano. Og sa gikaanak na si Jesus didto sa Bethlehem sa Judea sa mga adlaw ni Herodes nga hari, tan-awa dihay mga mago gikan sa sidlakan nga miabot sa Jerusalem, nga na nag-ingon, hain ba ang gianak nga hari sa mga Hudiyo? Kay nakita namo ang iyang bituon didto sa sidlakan, og nanganhi kami aron sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog niini ni Herodes nga hari, siya nakulbaan og ang tibok Jerusalem uban kaniya. Ug sa natigom niya ang tanang mga saserdote nga punuan og mga eskriba sa katawhan, siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Ug sila miingon kaniya, sa Bethlehem sa Judea, kay mauman kini ang nahisulat pinagi sa propeta nga nag-ingon, og ikaw, o Bethlehem, sa yuta sa Huda, sa pagkatinuod dili mao ang labing diyutay sa mga punuan sa Huda. Kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabuot sa akong katawhan nga Israel. Og sa tago gipatawag ni Herodes ang mga mago, og gikan kanila iyang nasayran ang panahon kanusa mipakita ang bituon. O gisugo niya sila sa pag-adto sa Bethlehem nga nag-ingon, adtua og pangitaan ninyo pag-ayo ang bata. Ug sa makaplaganan ninyo siya, balitai ako ninyo aron ako usab moadto sa pagsimba kaniya. Sa pagkadungog nila sa hari, sila nang lakaw. Ug tan-awa, ang bituon nga ilang nakita didto sa sidlakan naguna kanila hangtod sa pag-abot niini nga mihunong sa ibabaw sa dapit nga nahimutangan sa bata. Og sa pagkakita nila sa bituon, sila nangalipay sa hilabihan gayon. Og sa paghisulod na nila sa balay, ilang nakita ang bata uban kang Maria nga iyang inahan. Og sila mihapa og ilang gisimba ang bata. Og sa naokba nila ang ilang mga bahandi, ilang gihalaran siyag mga gasa, bulawan og insienso og mera. Og sa gikapahimangnuan sila sa pinaagi sa damgo sa dili pagbalik kang Herodes, na mauli sila nga nanag-agiglaing dalan padulong sa ilang kaugalingong yuta. Og sa nakalakaw na sila, tan-awa o sa kamanulunda sa Ginoo mitungha kang Jose pinagi sa damgo ug miingon kaniya, bumangon ka, dada ang bata og ang iyang inahan, og kumalagyo ka ngadto sa Ehipto. Og pabilin didto hangtod ingnon ko ikaw, kay si Herodes mangita na sa bata aron sa pagpatay kaniya. Og siya mibangon, og sa kagabhion gidala niya ang bata og ang inahan niini, og miadto sa Ehipto. Og didto nagpabilin hangtod sa pagkamatay ni Herodes. Kini nahitabo tuman sa giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta, gikan sa Ehipto gitawag ko ang akong anak. Unya sa pagkakita ni Herodes nga gilansisan lang di ay siya sa mga mago, siya nasuko sa hilabihan gayod. Og iyang gipaadtuan og gipapatay ang tanang mga bata nga lalaki sa Bethlehem og sa tanang kasikbit niini, nga may kagulangon nga duha ka tuig ngadto sa ubos. Sumala sa gitason sa panahon nga tukma sa iyang nasayran gikan sa mga mago. Og niadtong panahona natuman ang gisulti sa propeta nga si Jeremias nga nagaingon, usa ka tingog nabati didto sa Rama, hilak ug makusog nga pagminatay. Si Raquel nagdangoy-ngoy alang sa iyang mga anak, ug siya dili buot palipay kay sila wala naman. Apan sa pagkamatay na ni Herodes, tan-awa usa ka manulunda sa Ginoo mitungha kang Jose didto sa Ehipto pinagi sa damgo og miingon kaniya,
Bumangon ka, dad-a ang bata ug ang iyang inahan uban kanimo. Ug umadto ka sa yuta sa Israel, kay patay na ang mga nanagpangita sa kinabuhi sa bata. Ug siya mibangon ug iyang gidala ang bata ug ang inahan niini. Ug miadto siya sa yuta sa Israel. Apan sa pagkadungog niya nga si Arkelao naghari sa Huda, puli sa iyang amahan nga si Herodes, siya nahadlok sa pagbalik didto. Ug sa napahimangnuan siya pinaagi sa damgo, siya mipahilit ngadto sa kayutaan sa Galilea. Og siya miabot og mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlan og Nazaret. Tuman sa gisulti sa propeta nga nag-ingon, siya pagatawgon nga Nazaretnon.